Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ikaw na lang istorya, kaya dili mo siya maminaw nila. Pre, panood mo dire. Maminaw mo sa dili. Paminaw. Maminaw mo sa dili, day. Paminaw. Kanang doon na ko'y nindot kaayong balita. Naay balita nga nindot. O, pag gani, katawa na gani ko. Nindot ka. Sabot ang busulti na kayo kung sa balita. Mga tawa ta, hawa. Sulti nila, iyabalihon. Sama lang good na. Maminaw, relax lang. Maabot na tayo na pita. Mo ginawa sa taglom-lom. Ayos! Ika, hapit na natin ipa-deliver niya. Saputan. Mao gani ako kitapon. Ikay ko niya, ikay trapo ni. Uy! Ay, Brad. Uy! Limpyo. Nga ka. Saputan. Ang tagos ng isang asitsaron, ay. Kung saan sa kamuhatag, Brad. Ano lang mo si reklamo? Nagkaliki. Wala manulak eh. Awa pa yung tulak, tukmo nila ah. Harina man yung asitsaron, ay. Pa! Hi! Oh, Hi! Nanasa ko'y balita ninyo. oh, kabla. Nanas lagi kaon. Uy! Pag-uasa ko na isang kaon ko na. May mawagta na sa kasi mo script ron. Ikay sulti. Hala, mabit akong dialog. Pa! Ikaw ang sumusunod. Ito papa niyo, dito. Pa, nami sulti mo pa. Oh, nama. Nay, sino yung singing Dali, sige. photo contest? Photo contest pa. Ikaw ba? Dikwan chukay ka. Photo contest. Kanang tig, luto-puto ba, Ano mag-contest? photo? Isul sa kanang dahil. Muna. For example ba, ang anak ko, posing ko. Pwede mo. Oh, for example ba, ang anak ko. Posing ko, oh. Yan sa Wala, kamera. premio! iPhone, ha? Premio! Ilan to premio? Oh, Kung ito ang premio? 1 million pesos pa, 1 million pesos. Oh my God, fucking yeah! Pamina mo, daog na ko. Okay kayo. Yawan, hindi ka kasi. Onya, manampong sampol. Ika na po'y sampol. Na, masakay ka kura. Uy, dapat kuwang. Dapat kuwang. My name is Country Mall. G-Mall and Pat Mall. Ano ko? O H Mall. Hindi na naku. Doon ka na, paman mo. Sumpay-sumpay, manta. Sige. Ay, Testing mo na, testing. hindi na itong pambato siya man. Background. Mo-appeal mo. Backgrounder man ta. Basta mauna to ha. Basta piyong mata. Mas mapasok. Mata. Ako mo piyong ako mata. Piyong jud mata. Ano pa piyong ako niya? Tapal man ka na mo. Insik man. Insik man. Gamay mamatay. Ano, may Gamay mamatay. Sige. Dede. O balik sa gato. Hindi pwede mo paso na ta magano lang ta. Ako dyan. Okay. Balik ko na. Control lang. Piyong mata. Okay. Balik. Piyong. Piyong. Sugod. Again. Ladies and gentlemen, category number 1, Miss China.
And better stick. Miss COVID number 1. May ikaw man, ani? Roll balik. Roll. Mura juga na. Mura juga. Ay, piyong ako na piyong. Piyong. Ah, register naman. China, blind spot. Unsa man ako pagbalito kung inyo Ay, piyong. Piyong ka. Unsa man ni di ay? Eh, na. Atong apilan. Ay, pas pamina piyong. Kung di sa Miss China or Palusibo. Piyong na piyong. Piyong ba? At banti kamay. Abanti ka niya. Oh, piyong na ba? Piyong. Piyong mata. Okay, ayaw. Siga, piyong. Piyong. Unyara, 10 seconds. Ihap 10 seconds. Oh, 10. Nya mo kuan ako din mo. Mingaw ang kuan uy. Ana ra ni? Ako naman dahil, usahain naman dahil ito sila. Kaning mga ako mga kauban ba, wagi ayo. Umpay guba pa kay pangutog, wagi ayo. Ganihan ko si balitog diri, wagi sila mo sampol. So, mag-aaral na lang ko diri. Sa mga apil mo. Dili ikaw. Kay usa man photoshoot ikaw ba kay kapitan ng kapitan naman jud ka. Kinahanglan mga pil mo tulo kay bagay niyo photo shoot. Photoshoot. Photoshoot. Oo kana photo shoot. Dili. Ah, Kamo na lang. Kay kamo may ganahan mo apil di ako. Dili ko kay kapitan mo gusto mo apil ko. Mauri ka. Angay mo apil ang kapitan kay mao man na siya barangay kapitan sa atong barangay. Kung ay premium 1 million. Oh, 1 million ang premium. Kung makadaog mo mga photo shoot, di ba? Oh, mga photo shoot, di ba? 20, Oo, yun oo. 20. Sa ato pa ang premium 1 million. Oo. Oh, makatabang kas barangay kap kinahanglan yung mo apil mo kamong tulo. Oo. Kay bagay man yo photo shoot. Para sure na makadaog mo Oh. ba. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Kamo na lang. Di kap, lagi. kap apil lang kap kay lingaw-lingaw man na kap. Bitaw, usa pa nimo lingaw-lingaw di pa. At least ni kuan ka ni volunteer ka sa imong lugar na kuan. Oh, ninod gina photo shoot. Oh. Photo. Photo shoot. 20. Oh, nindot 20. Photo inano. Pwede ah, sa man. What's up? Oy. O siya to. Naman lagi mo. Nanap ko ni sila. Naaman sa ta diri. Oo. Sabi niyo to yun. Amo si Kiko na, Kiko! Pasok. Hoy! Kik! Wala. Pasok, Kik! Kaya ni... Asam. Unsa may atong Ano ba, hindi mong gibiyaan ito. Biyon. unsa may ikaalagad. Uy, naam lagi ning butanding. Unsa ning Di kayo butanding. slum. Wa ka mo kuan nga naa po diha ang pawikan. Uy, sikap na sikap po! Uy, kap, Sabi ato. Musta? Musta? Pasensya kay kapa kay nabisi lang yung No. gamay ba og sa mga diyot. Oh. Ni Ami kay naka balita lagi mi nga kining hungihong karon mo'y trending karon diri sa atong barangay nga magkuan ko nun ako noy konti sa Miss China. Katong photo shoot. Kana. Pero ang pangutana mao ni Mga apil po mo. mao lagi. Ay wala di Pwede bagay. man tayo siguro Ay, ikaw. Di man bagay sa mga butanding. Bagay nila photo shoot man. Photo shoot man. Oh, photo shoot man. Putot shoot. Oh, Amo photo man. shoot. Oh. Pero wa man tag butanding shoot wa man. wala man sila kuan nga anak god kriteriya nga dili pwede. Pero, Kik, sika mo. Kapitan, kap. Kap. Kap idol rap. Ay, Mao ni unsa man siya. ato? Unsa man? Usagin sa mong gianhi kap nangatol ba kung kamot kap kay basig Ay kay kasumbagon dunol ka, ba. kasumbagon. Kasumbagon. Yari gyud mi diri kap kay maning nahug na lang ni maningil mo sa musweldo kap. Uy, Mo. Awa. kap. Kay bawsa. Will pa. Ano? Kap. Sibat-sibat. Awa. Panahon na nga among kubraw ng among sweldo diyan. Imo maningil lami kay nami gamitan. Mo ba? Sa ato pa mga negosyante na di mo ron. Oh, mao. Dili man sa ingon nga negosyante, pamina sa asig sinya siya. Ang amo ba? Naami Amo. magasto sa among costume. Kita. 1 million! Ikaw, ginoon. Kap. 1 million. Actually, pasabot nila. Oh. Maong manginahanglan nami sa kwarta kay tinuod among ipalit og costume para mo appeal mi sa Miss China Photo Contest. Pero na kinahanglan jig mi kwarta. Uy, Unya. partner, paminaw sa babasig mo, ang imong gingur ba nyo? Oh, Pila kayo sa kwarta? Pila? 1 million! grabe! Oh, sa premium. Balik ka, balik ka. Balik ka. 1 million. 1 million!
Gabiha 1 million. Pero ikaw ba imong gingon ni Kapay Durap? Kaya may kwarta kay natangtang na Kaya. ang imong gingon para kusyum ra gyud. Ang imong gingon para kusyum ra. Kap, kinahangan. Pilay premyo. Wow! Million! Dapat bitaw pa, apil ka pa. Kay ngano no? Oh. Taon na sad mi nagserbisyo nimo Kapay Durap. Hatag na, dugay biya. Masking gamay bisag green peas na lang sa pari wa jud ka kapalit na mo pagka snack. Bisag panahon na ni Wing. Wa ko'y kwarta! Pirmi gyud nang wakay kwarta. Wa di kwarta di ay. Wa! Bakit ka pirmi? Mauna ko wa si kwarta sa matong buhaton ni mahitag kinahalan gyud mi kwarta. Magsigil kay ngana. Way kwarta. Unya. Wa lagi ko'y Mulansan ka magkaha. Mo, dagan mo ka. Akong brad, wag yung kontak kani gini yung auto ya baligya kani. Ah, iyan ang auto? Aw, Baligya ni. ibaligyan niya nanay bayer. Wala pa amo pang ipangita buyer. Agoy, Kap! Pitagay lang mi kapi pitagamay lang. Advance. Wa ko'y kwarta! Wa dai ha. Sabay dulu na ako na hunanay. Unsa? Upat pa may kabuok ni mong tao. Okay, sir, mahatag kag 2,000. Ako na lang mo puno nila, Kap. Yo, sili bala. Kapi. Wa ko'y kwarta! Ay, wa, Ganyan, gilamlam ka, kasi sila gagawa. Style ka boy. Ano mga yun na may nawa. Wa! Wa, balik ka. Ay, Wa ko'y kwarta! Musukol na din na nimo sila, Kap. O, balik ka. Musukol na, mi. Kap, dili magasa ingon ani. Sukol minimo. Lahi ino na nimong sabot. Katungod na mo, oy, nga maningil mi sa mong kahago, oy. Tagabi ba? Tagabi. Wa ko'y kwarta! Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Saan man ni Ron? Asa. Ay kapitan na niya imong gi. Ihatag mo bisig hatag na. Apay na, be. Sama mo, oy. Kapitan na imong gi. Kapitan na. Unya ako kay Kapitan. Kunya inyong kanon. Ay mo sige kuan. Unsa man na? Palito abot si ate ni Kao si mami. Si mami nimo, si ate nimo, ugma pa to sila katulog. Kaya importante gi atong probinsya. Murag kuan ang sila tuyo dito. Ano? Uy, Clint, unsa man? Adi lagi ka, unsa ba imong kuan? Una ko tuyo. Wala lagi. Ha? Wala lagi tao mo sa inyo. Ako gikan, nalabay ko. Wag itaos balay kay si ang akong gwapang asawa. Akong anak nga gwapa po. Ito mas probinsya. Na sila importanteng tuyo dito sa probinsya. Mo man kami lang ninyo gani. Gani kami giadto nya murag mi. Yo kadak. Palit guys, bakit? Kay taga-swati ron, makakagita ron. Nya, unsa may imong kuan? Kuan, nalang kami tuyo ni kuan ba? Nimita kami mga ST. Namoy tuyo? Oo. Sa akong anak? Oo. Okay ra. Sa tuyo ninyo. Basta kay tinarong lang na tuyo ha. Sinarong kayo. Oh, nak nasa tuyo si mong atin na. Oo. Ay mo Hindi mo mong ate good. Muna pinakabuhat. Gay. Muna kaning mga naong nga. Mga kuan kayo ba? So, wala. Una lang kami dyan, kaya doon ba lang kami kuan? Ah, Barangay. sige. Ito ko ah. Oo. Amping mo. Oo. Muna yung mga itong mga pugihan nga mga anak sa barangay nga. Nak. Moto kaya na nakaaton yan, no? Oo. Ya. Muna akong gilingon nimo. Ikaw magpinutan juga para mahimo kang barangay tanod, barangay kutihal, anak, ha? Sama na ko, good. Buutan ko pagkatanod. Wa ko'y kontra. Kunya ang mga bata. Uy! Ang imong classmate, asa man ka? Oh, yang imong classmate, no? Ang katuloy taga dito, gani nga, nagbayad-bayad niya, nagtumba. Anak siya. Oh, asa man ka? Yan, nakubit mo ko na siya. Sa manag... Ay, sapak. Bay, sabi mo na. Di ba, kaya ko nga, niya ako sila po. Ano ko ito ba? Wasi ate ni mo, wasi mami ni mo. Ito mo yung tuyong. Di ba, kaya ko sa tuyong. Gaan, anak kasama niyo. Kanya, bukutan pag yun. Nakapag-talent ka mo, mamukanta ka mamusayaw. Baga ugnaw nga matubang sa mga tao, di mauwaw. Muna akong gusto. Kanya, ang sa may makaswater, ha? Kaya ako yung papa. Kay swatter eh. Oh, ayo. Nalimot. Ito, pagpuha mo na yun.
At adi, at tutas ha? Oh, nakakita ka ng kuan? Ha? Asan ka ng pautang na? Ito. Madrata, okay? Ang ice water ka ng bugnaw nga dili kay init. Bugnaw imong gusto. Okay. Init kayo. Kay, init kayo yung lugar diri para sa atong kuan. Dari mga dari dapita ba? Sa tanaw ninyo. Ano dig sa cover court na lang. Ay, kuya kay mag-ulan o nya, init pa jud kayo. Mausad lagi pero Doon na yung mga tent nga ipangkuhan sa city Oh, mga dyan. government. pero ang covered court mga gigamit nilang cup ba para na sila activities nga to ato dili man ni planado atong gibuhat karon so Okay, I see. okay ra ni diri nya butangan na natong mga lamisa sakto ra kay itong lamisa diri nya butangan na natong social distancing para Okay. makakuan ka punta sa protocol na to. So gawas na to kinsa man ang okay. Oh, moabot man to sila si Nika o gatong duha ka kaluha. Ah, si Nika. Anak ni Shano? Yang Oo, crush? kato. Crush ba oy? Oh, Di man good. pariha na dito ning duha day. So crush din ninyong duha si Nika? Oh. Ako tong taga niya. So mo to balik ka. So balik na to tong sabot na to. Oh, diri ba ato na minsan niya butangan na natong exit og entrance para hapsay kay ilang paggawas og sud. Nanood man ni si Danny? Okay ra ka bro? Sure ba? Nagsabot ra ba ta? Dapat ka nang para sa outing ito ba niya. Sunod meeting na to bro. Adto lang sa inyo bro. agoy, may the best man win na lang taani. Asa man bro? Wait Okay ra ko. Ano sige mo mag-away ni Nika? Oy, tungod na sa babae? Yung maguba na lang tong friendship? Ay, saan mo, uy? Ito na ka eh. Uy, Danny! Ano dito siya? Da, Nika pa mo. Guba na lang tong friendship tungod niya. Wa man na to. Ano? Wa raman gud to. Ano na paso na. Paso na lang siguro. Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ikaw ko hinahinay, lakaw kay magatunob kag ding ato. Di ikaw may nagdangag. Ayo, ano lagi? Awar mo na, oh. Ayo lagi. Ito. Tanawar mo na, oh. Tanawang duha, sweet kayo. Sweet, di man na sweet, aslom gaya ang pananaw nako. Lain akong kabuhi. Kinigit. Kita bantay lang ni ungguya lagi na ako lagi. Moagi ni sila lagi atkan ko ni lagi awa niya. Ang si Unggoy, di na si Unggoy. Ang pangalan si Gungyo. Oh, gongyo na siya. Dili man na sila bagay. So dili bagay. Tanawa ka sweet, tanawa. Sabi hung. Unsa ang pagswita na kasaur an ay taon. Uy, aslom ana. Aslom gay akong pamati. Aslom nagnaw niya mag patakka man lang ka. Uy, Awan, tuhan na ngayon. Gungyo na, di na Unggoy. Hey, unggoy rin po na oy. Anong Unggoy man? Be, rambol ko ng gongyo be. Oh, unggoy rin po na. Awan, agi ng unggoy lagi. Ay, nalabuan. Ay, sige, ay na lang. Isa ka, sa pasok pa. Isa pa. Oh, pilo lagi. Itso na lang. Wa na luha alang kanimo. Paita. Uy! Oh! Na, mo diri diya, ganihara mo diri. Pero time pa. Ano nagkila ka man? Paminaw nako, babae na sad ni. Ha? May taglaki ang hilakan. Ay, di ta magbuot, iyabi tayo ng luha mausik. Iyabi tayo ng problema. Dili lahi man niya pagkahilak. Maganaana man. Hilak to ang luha, maghingos. Dili kay mo nagbaboy. Di na luha oy. Bako na iya ha. Di na, bro baboy. Baka na kada.
Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.